Gipaabot sa Dapitan City ang pagdagsa sa mga turista ato sa Kinabayo Festival sa syudad. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Medyo gipaabot sa local tourism office sa Dapitan City na mosakat balik 40% ang tourist arrival itandi sa miling tuig. Matod ni Dapitan City Tourism Officer Apol Maria Gulong, kapin sa 100,000 ang mga turista sa miling tuig. Ang pagdaghan sa mga turista karong tuiga tungod sa sayong pagsugod sa kalihukan sa upat ka major invitational sports competition. Matod niya Gulong, pagkakaroon halos sa tanang pension houses o hotel sa Dapitan City, fully booked na. Midugang siya Gulong, lapit sa nakadakit sa mga turista, mao ang pagpagayon original activities atol sa Kinabayo Festival nga gipasulungan kapatron ni St. James o anaasab ang Miss Dapitan City na nakadakit sa bisita gikan sa silinganang lungsod. Ang Dapitan usa ka third class city nga kanumduman isip lugar diin gi-exile si Dr. Jose Sal. Mencho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Usa sa mga entries